mga kabuntagon mga kapaglaom. Ang atong morning devotional naguluhan ang iyang pahulay ug ang atong teksto makita sa Matthew 11:29 nga nag-ingon, "Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo ug pagtuon kamo gikan kanako, kay ako maaghop ug mapaubsanon sa kasing-kasing ug makakaplag kamog pahulay alang sa inyong mga kalag." Tabangi ko, ako si Amanda Berry, sumala sa usa ka natarantar nga tawag sa 911. Tulo ka mga babayi nga nangawala sulod sa daghang mga tuig ang nakit-an didto sa usa ka balay sa Cleveland. Gikidnap ko, sulti ni Berry. Nga nawala sa milabay nga pulo ka tuig. Nawala ko sulod sa pulo ka tuig ug ania dinhi. Gawas nun na ako. Ang kagawasan nahitabo sa dihang si Berry nakatigom og kusog sa pag-ikyas. Ang nakuga nga mga paryente halos dili makatuo nga ang nawala nga sakop sa ilang pamilya nakit-an human sa daghang mga tuig. Ug ikaw ug ako espirituhanong nakidnap sa dihang si Adan ug Eva nakasala. Nagtugyan ngadto sa makalilimbong. Kitang tanan nakabatyag sa kasakit ug kapildihan. Gibuhat kita alang sa kalinaw ug dili alang sa kabalaka, alang sa kinabuhi ug dili alang sa kamatayon. Ang mga tawo gibuhat sumala sa dagway sa Dios ug iya usab gibutang ang eternidad sa ilang kasing-kasing. Kini mao'y hinungdan sa kanunay nga nagahasol sa pagbati diha sa kinaukuyan sa atong mga kalag nga nagpahinumdom kanato nga kining kalibutan na dili atong puloy-anan. Ug kita walay pahuday. Si Jesus nagtanyag kanato sa iyang pahulay. Matuod nga pahulay gikan sa mga palas-anon niini nga kalibutan. Kini nga pagdapit makita lamang sa Matthew 11:28-30. Ako kining gitun-an og 8 ka tuig isip mo'y topiko sa akong disertasyon sa akong PhD. Kining sama nga pulong sa pahulay. Makita sa 137 ka mga higayon sa Grego nga daang tugon nga nagdala sa nagpatigbabaw nga mga kahulugan sa pahulay sa igpapahulay. Ang pahulay sa kaalam ug usa ka malinawon nga puloy-anan. Ang atong sinimana nga pahulay sa igpapahulay usa ka paghandom sa paglalang sa pagtubos ug kini usab mo'y usa ka pagana sa langit diin kita adunay hingpit nga pahulay gikan sa pag-antos ug magkinabuhi sa walay katapusan sa langitnong pahulay ug hingpit nga kalinaw. Si Jesus nagdapit kanato karon sa pagbaton sa umalabot nga katuigan sa atong mga kalag kay siya mao ang nagtanyag ug nagsiguro sa walay katapusang panahon sa pahulay. Ako nagampo nga imong dawaton ang pagdapit ni Jesus ug pahulay sa iyang pagtubos, kadaugan, pagtagana ug pagpahiuli. Siya nagsaad mahitungod sa atong kagahapon, sa atong karon ug sa atong ugma. Makakaplag kamo og pahulay alang sa inyong makalag. Matthew 11:29. Dawata ang iyang pagtanyag ug sulod sa iyang pahulay. Magampo kita mga kapaglaom. Heavenly Father, thank you for reminding us that this world is not our permanent home and that true rest can only be found in you. And we are tired, burdened, or lost. Help us draw closer to Jesus and accept His invitation to find rest in Him. Teach us to surrender our worries, trust our plans, and walk with you. May our lives reflect your love, and may we always remember the promise of the eternal home you have prepared for us. In Jesus' name we pray, Amen.